Ang pagdakop kang Jesus. Mateo Kapitulo 26, 47, 56. Samtang nagsalti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa 12 ka mga apostoles, uban kanya ang daghang mga tawo nga nagdala og mga espada ug mga bunal. Kisugo sila sa kadagkoan sa mga pari ug pangulo sa mga Hudyo. Nakigsabot ng daan ang maluibon nga si Judas sa mga modakop kang Jesus kon ansa ang iyang buhaten nga ti mailhan, ang tawo nga akong hagkanmaw ang inyong gipangita. Dakto ninyo siya. Busa sa pag-abot ni Judas, midiretso siya ngadto kang Jesus ug mingon, magtutudlo, mayong gabii. Ug gihag kanya siya. Mingon si Jesus kanya, higala, sige, buhatan na kon ansa ang imong gianhi dinhi. Giduol nila si Jesus og gidakop, o usa sa mga kauban ni Jesus mibot sa iyang espada og gitigbas niya ang sulugon sa pangulong pari ug naputol ang dalunggan nini. Mingon si Jesus kanya, ibalak sa sakuban ang imong espada. Ang mugamit og espada sa espada asab mamatay. Wala ka ba masayod nga makapangayo ako tabang sa akong amahan ug diha-diha padad-an niya ako og 12 ka batalyon nga mga anghel. Apan kon buhatan ko kana, ansaon man pagkatuman sa kasulatan nga kinikinahanglan nga maitabu. Anya mingon si Jesus sa mga tawo, tulisan ba ako nga kinahanglan gayud nga magdala pa ka mga espada ug mga bunal sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw didto ako sa templo nga nagatudlo, apan wala ninyo ako dakta. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang sinulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Anya gibiyaan siya sa iyang mga sumusunod ug nangagiw silang tanan.